Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Kontrolen ti panagragragsak iti biyag, tapno di ka maisagmak. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Ay, Maray! Tyrone! Agriin kayo ditan! Aldawan! Kapay ay ariingam dagiti anak mo. Nasa papay laang mo. Anya nasapa! Aldawan! Agalas 5! Ayan na jay balon ka. Tamapana ka ni jay taltalaw. Day tanay. Nakaparabaw di talamisaan. Ninayunam kuma a jay si daaw. Ninayuna kon. Tapno adda pamigsak nga agarado. Sige, inakaw. Ay, agataon. Apay. Nagsapa ka ngayon, amapan. Nagsipot pa lang. Ako, tapno malpas kun ati agarado. Nagladaw kayo nga agrireng. Mas kayo labak nang. Ay, Manong, di mo ibusan day ta si Daan, Nagadutin na alam. Hoy! Dangdang ganda ka day. Anya ti ibagbagam aya nanang. Kunak! Nagladaw kayo amareeng. Aglaba kayo pa, inton madamdama. Ni Maria, anda pa'y lepos sa kamudjal ko. Agibaon kamanan ako nak, Manong. Ay, adamat lepasak amujul ko. Na, agpin na to dun dakit din. Nagado ti murang yawn. Ay, Manong, di mo ibusan day ta si Daan, Nagbasit to mo tilinutoy o si Dan nanang. Ado dayta. Binalon laang ni tatang yaw, anapan ni Jetaltalaw. Ay, nagrigat lakit hindi kastoy. Binigat ka nga agwalis iti arobayan. Makauma. Pukanan kumakat na ito akayon. Pero wisyo iti biyag ko na ito. Nay, ang dapat nagbibidyo o kinita karoba. Ay, awanan. Nanayunan ti perwisyo, ti biyag ka no kastoy lang. Tyrone! Maray! Ay, ayaban na ka ni nanang. Si kalang arudin tayo eban na. Hoy! Ay, ayaman kayo! Ampay sumumbat ka na kayo! Agmun mo julak, nanang. Oras yakmat. Mapanyusurutan ni tatang yaw. Awan mo't laangan kat sumipnutan. Oh, nangag mo, Manong? Ni. Agibaon manan. Dua kayo, kunak! Nyamit. Pangbirukan mi ngay. Ay, di na karuba ah! Sapay nagsipngutan. Tatang! Ay, di kan pukpukawakas na kamabain. Sa dino ngay nga rin ti pangbirukan ta ka ni tatang. Ha? Aguri ka. Ni tatang samot da jay. Juan, ison sa jagan kanta. Agigitara da. Kat video kyan ti ayanda. Ay, mapanta kitain. The old hometown looks the same as I step down from that train. And there to meet me. Uy ka paray. Ay, masaya atada kayon. Yawid yun ni tatang yaw. Nanay, di na may pasublatan tiyag gitara. Isumulatan tiyag kangkanta. And down the road. Tatang! Tatang! Agawit yun! Tatang! Robin! Jak pa kayat ti agawit. Kayat ko pa ti agkanta. Ay, hanggang Agong unget ni nanang. Ay, bayan yung agungaw. Ipasublat yung kanuma day ta gitara. Kaya ta microphone. Taapay. Ada kanuma kaya nangagkanta. Wanyarod Ipasublat nga. Ay, ipapas ko ti agkanta. Aginggat kay kayat ko. Nay, ayan na ngay ni tatang yaw. Di namot kaya ti agawid, nanang. Ah, sa dino nga iti ayan na. Adda ijay laod nga agkan-kanta. Iti ayan ti video kyan. Ng gitara ti usarenda. I Na, can't stop Ay, sunsabat si mang mangagaw. Iso, nanang. me Oo, na yan. At
Damanan pa kaistorbuan ni tatang yaw no kastanda papanan na pagkankantaan. Ay na, mangibabayin at talaga ni tatang. Oo na yan. Tyrone, Maray, hoy, agriin kayo man. Bigat nagpukpukaw kayo. Mapanyusukunan ni tatang yaw. Saan ang nagawid, idirabi eh. Inya! Nagpatpatnag ang nagkankanta ijay video okyan. Day talagit gitaran kan nagkankanta tinar arami jamayaw. Bay, anyo ka di. Tagawid tulat ta. Ay katkasanon nga jay taltalon na. Jay nuang na. Dagi jay kakalding na. Nyamatan, bigbigat ngam nakatagtagari kayo. Urayak la na ring. Rumbang lang ang makarain kamaray. Kitaam di oras. Kitaam! Ni, alas 3 pa lang, nanang. Alas 3 nga. Awan baterya ti rilaw. Ha? Ay sos. Pangkitaak ngayon ngay, ti oras ita. I did it my way. Apay nga ita kalaang. Oh. Awan manak na kamo alaklakayan. Nagbabad kakit din, ijay video okyan. Kasta la tibiyag Na, Napanak mo't nagliwliwa kasta. Nako. Apang, mo ka nak. Taga mo nga ako. Aldawan, anya tinararamid mo ta itakala nagawid. Hindi man, ban, ikaw sa nakas, Nabaybay amon di taltalon mo. Anya, naiwayway mo, hindi nuang mo. Aywan, ano ya? Dagiti kaldeng. Sige, mapanakaw. Ay na, Cardo! Laglag ipam tay pagsasao. Kontrolam ti panagragragsak iti biyag. Tapno di ka maisagmak. Maray, Apay Maray. nadamag mo ka da, enjay video kyan di takaruba. Marurudak nga road. Apay, Maray. Dita ti pagis-istambayan nila kay ikaw. Aya, Di na pa yan malagip ti agawid nga umay mangan. ay, adumot lang amisis nagreklamo. Ay kat may saak di Maray. Ay, katagreklamo kayo ijay barangay hall. Ha? Mabalain? Wan, Maray. Ay, ayan na ngay nga rodon, dagitay pada kami, misis. Tamapan kami agreklamaw. Ay, Ram! Maray! Agay ayab man yun ni nanang. Isamsambot ko ti module ko. Ay, uray siya. Mabit lang, nanang! Hoy! Ayan yaw! Nay, ada kay magayam dita. Di kay pa'y sumungbat. Mapanak ije barangay hall. Apay ayan nanang. Anya ti aramidom ijay. Mapan ko ireklamo di video okyan dita karuba. Tila ireklamo yung kababain. Naa, tanya ko mati kababain nga iti aramidag. Perwisyo day jay a video okyan. Kasita, saanan ang malagip ni tatang yuti umay mangan. Ta sigurado nga dabanan ijay. Unay matan aya. Don't tell my heart. Na, Sujag kam kanta. Sige nanang. Mapan kayon agreklamo ijay barangay hall. Don't look so sad. Aray! I know it's over. Paray! Oh, apa paray? Ipasublan mo mo dahil ta gitara kan mikrofon no Pangipasublata nga eh. Saka! Ito, pangipasublat ka. Agkanta nga raw! Ay, jak pa na uma. Ay, pasublat ko kay dingkang ka. Na. Nakalaslas to ka. Urayam ang mauma akmat. Na. I know it's over. Naglastog na ito. Tagsala pa iti sa anak. Samet! Maagaw mo eh dito eh. Ay, saan?
nakastaya. Oh, kabalam detoy. Ah, Kanta ka nagsala. Oh. Don't the mahal, maikibreaki na. hal. Kayak mo day ta ah. Day iti naman na. Apa tinanong lang ay? Alas to ka. Ha? Ikaw. Umananda ka nga silang batikanta. Ah. Day ito ipa. Na, saan mga kanta? Nay. Ay, nagpunganan na mo tente gitara. Tente mikroponaw. Ay, maray! Nay, apay maray. Ay, Ururayan mi ni Kapitan. Saan kami pa'y anak kapagreklamo? ay, agawid kan, maray. Saan kami nga ron pa'y anak kapagreklamo? Agawid kan, tanila kay mo. Pinasubsuban da. Anya! Ay, daras maray. Tanatali mo daw ka na. Apay ngay. Awan mo't lata ti puot ni tatang. Paypayam lata ah. Paypayak mo. Nabanugak pa yan amang paypaypay kan kuana. Apay! Anya tinapasabak ka ni Tatang Yaw? Ay no. Dinanog da. Natali mo daw, nanang. Apay ngay. Nagkabibaw mo ti subsub na. Day takanong ngamin ti dinanog da, nanang. Ay, madama ti panagkanta na. Hindi pinapispisan da. Ay, lakay, agriing ka na. Hindi mo makaputan. Ay, mapan kayo mga ala ti bulong ti marunggay. An-anwan mi ti bulong ti marunggay. Basta, mapan kayo mga ala. Darasan yaw. Intahan manong Tyrone. Sige. Tyrone! Maray! Ayan nang nga bulong ti marunggay ngayong palak. Una yan. Oh, Saan abulong ti marunggay tinaalam nanang? Ha? Ay, anya ngay nga road. awan mo ti bulong ti marunggay, nanang. Iso bulong ti sili. Ha? Dapat bunga na, oh. Mabaling nga road mo't dayta. Maya, tapno maangot ni tatang di bunga ti silay. Kat agsubli ti puot na. Di ka pa'y lagring Kasti man ti aramidag. Ay, unay kamutan, maray. Ibaot-baot mo mutan day tabulong ti silik, hindi paray. Wana, tapno agsubli ti puot na. Ah, ang saan pa'y mutan nagsubli ti puot na? Nay, Anya tinapasama ak. ay, dinanog da ka. Gaputa di mo mat kano ipasublat na gitara kan mikropono ijay video okyan. Sino tinanggisnog kanya? Tabalsak. Ay, sus. Nagtal na ka man si kalaklakayan. Agyaman ka, ta saan ka napuruan? Tano saan? Amangan no ospital titong palmaw. Nakaw. Uy, nagsakit ti subil kaw. Ay, gonggonam Di kamot ngamin agnaknakam. Daytan, tay kanayon ko nga ibagakan ka. Kontrolam ti panagragragsak iti biyag. Tapno di ka maisagmak. Titan gagayem, tinaggipusan, ti pakasaritan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Kontrolam ti panagragragsak iti biyag, tapno di ka maisagmak. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.